Karon pang Hunyo 12 adlong Sabado ang Independence Day, apan sayo mihimo og kasikas ang grupo sa mga militante isip pagtimaan sa adlaw sa kaugalingnan. Apan misangpot na hinoon sa tensyon ang kalihukan sa mga raliyista tali sa kapulisan. Gipasabot usab sa kapulisan nga nakalapas sa balaod, health protocol ug traffic rules ang mga nagprotesta. Ani ang report. Dapat punta mo tapang na itong mga mag-uuma nga nakipiso. O trabaho. Ingon ini ang sitwasyon sa gipahigayong rally kaganin buntag sa Dan Kulon, niining dakbayan sa Sugbo. Miangal kining usa ka lula kauban ang leader sa mga rallyista dihang gikuha ang lisensya sa sakinan nga gigamit sa grupo nga gikargahan sa sound system. Suma ni Police Major Edgar Labe ang hipi sa Station 3 nga nakalapas sa no parking ang sakinan busa giisyuhan og citation sa CCTO enforcer ug wa usab kunoy permit ang rally. Gawas pa nakalapas kuno ang mga rallyista sa social distancing. Sila nangitag permit namo nga kagawasan na namo sa pagpadayag sa muang mga mulo. Kapag wala mi nakuha permit kay taas nga panahon na mi nagrally nga wa mi makuha permit. Mag-distancing mo. Okay na. Pataka no parking man nila sir. Parking nila nakabalda sila sa traffic. Nga mag-distancing. So wa mag-distancing. Wa tanawan ang sikit-sikit mo. Gihatagan sila og 10 minutos nga makapalanog silang sentimento kay kun dili mapugos sa pagdisperse ang kapulisan. Pandemic maron, kinahanglan man magtapok-tapok. Bawal pa man magtapok-tapok. So ato silang hangyoon, makapadayag sila kadiyot sa ilahang mga sentimento pero mohangyo usad ta nga dili mo disperse lang pud sila peacefully. Mituman na hinoon sa Tagal nga gihatag sa otoridad apan gipadayag sa grupo sa mga mag-uuma ug ubang support group nga igo lang silang mipalanog sa ilang kagawasan sa pagpadayag sa mga isyu nga nakaapekto sa kinabuhi sa mga kabos, ilabi na nga handomon ang Independence Day sa Hunyo 12. Adlaw kini sa pagpirma sa Comprehensive Agrarian Reform Law sa panahon ni Cory Aquino. Gipasabot usab ni Major Labi nga naa pa ang pandemic busa gidili gyud ang panagtapok. Apan bisan ini gipatuman kuno nila ang maximum tolerance busa wa nila pangdakpa ang mga rallyista. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.